Adto sa bigdagat na ni mga katuba pa kay medyo gutom man may sudan. Adto sa mis akong kapispanan. Pispan, oy. Anga, oy. Sada kayong lugar diri mga katuba, oh. Oh. So, lahos sa mi dito, no? Lahos sa mi. Kita rata dito mga katuba, no? Ay, kita, oy. Kita. Dool-dool lang yun may mga katuba ba? So, diri. Mao ni pispan ako sa una mga katuba. Dito to yan. Pispan, oy. So, nanlugsong na sila ito mga katuba, oh. Nanlugsong. Lugsong, oy. Amo pa ingon, Brad. Ilom, oy. Ay, soko, oy. Soko, oy. Soko, oy. Kagbuton bang kayo, Brad? Masunod na lang ko dire. Ayaw, di ma... Di ba ka maipit, ani ba? Lugsungonon man kayo. So, lugsungonon, oy. Sugok-sugok sa tadire. Ala, mauna niya ang pispan mga katuba pa. Wala na ni gamit pa. Wala ay. Dagan tilapia niya mga katuba ay dagan. Medyo na ay ni apas ba? Kasa mo, Brad? Apas, oy, apas, oy. Sa lito, Brad, oh. Nagagak na dali lang tag-open sa tong cellphone, Brad, kay na ay music ba? Kasing makalapiright, ani ba? Makalapiright, oy. So, wala pa nito karang music. Daghan na, Brad. Manutubad, dili, oy. Daghan tilapia niya, Brad, daghan. Paano masabi? Brad, gina mga ipit, ginang tilapia ron ba? Ipit, oy. Ipit, oy. Anga, oy. Medyo giulan na gid ba? Maipit gid atong cellphone ani ron ba? Ipit, oy. Ara sila dito, Brador. Daghan siguro nagkuha bahalak ka. Kana, oy. Daghan, oy. Daghan lapok. Di rin lang may magtagal mga tuba, no? Kay sila rin lusog. So, ato na may dagat niya mga katuba. Ay, adto eh. Gasan mo pukot eh. Gasan, oy. Daghan mo kuha, Brad. Daghan, oy. Daghan daw, oy. Daghan buslot na pukot ba? Ay, daghan, oy. Gisi, oy. Naunsa man ng bataa diyan? Nanikop ka dong. Anikop, eh. Anga, oy. Marag. Daghan siguro ni kuha ni mga tawana ba? Ato ni tanawon, babe. Di ba ta mga ipitan, be? Alam mo ni si Ivan. Wala yung akong classmate sa ALS. So, daghan, atong tanawon ni iyang kuha, no? De? Halaka, dagkuha. Uy, nyango. Basta lagi ka ni siya mga kalimango. Mga katuba, no? Kay, siya rin nakapungkang ninday. Siri, sige balik-balik ka ninday. Din ispan ba? Kalag yung balay nga. Boss, kagit apa. Napustad, oy. Wala lang kumor ito. Alam, lapis na sila malingin kayo. Dito na mga kalimango. So, mauna si Ivan. Patay mo daghan sila kuha mga katuba ba? Ay, daghan, oy. No? Tilapia na mga katuba, tilapia, oy. Yan, o. Oh my God! Sado na siya mga tuba, tilapia, o. Wow! Tapay pasayan. Ay, pasayan, oy. So, sulbad gining bahaw ka mga tuba. Kisi-kisiging bahaw nga isa kasimana na ba? Sa kasimana na ba? So, para sila mga katuba, o. Nag-abog na sila dyan, nag-abog, oy. Anga, oy. Yan. Lagak na sila mga katuba. Last na yung lagak mga katuba kay hapon na po mga katuba. Muli na po kay hapon naman kayo ngit-ngit kistanan ang dalan. So, di rin lang kung tapat tong video mga katuba. So, daghan salamat, oy. Daghan salamat, oy. Thank you.